Let us all stand. Oh, Heavenly Father, we are here today to worship you. I pray, O Lord, that you see us, see our hearts, O God, and see if there are iniquities in it, and take them away, O God. And I pray, Lord, that whatever we do today, as we sing songs, as we open our mouth, and as we listen to your word, you will be glorified in all that we do. In Jesus' name. Jesus' name. God is the one who always brings us to where we go, because we give our life to Him. There's no coincidence to God. The great unknown, where feet may fail, and there will find you in the mystery, in ocean's deep, my faith stands. So I will call upon your name, and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I know that you are mine. The grace of God's continuous love, your sovereign hand, be my guide. Feet may fail, fear surrounds me. I will never fail, and you will start now. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you have called me. Take me deeper than my feet will ever wander. My faith will be made stronger. In Yes, O Lord, we thank you for accepting us, O Lord, into your family, O God. There is nowhere that is safe in this world except to be in your loving arms. We thank you, O God. Thank you, Lord. Yes, please have your seat. The first qualification to be a Protestant defender, you must use a King James Bible. Kaya ang unang qualification na mugamit kita o King James nga Biblia. We have met Catholic defenders. Og naka-meet kami, naka-atubang o mga Katoliko nga defenders or safety. They're there in Plaza Rizal and they're preaching. Diha sa plaza sa dool sa katedral. We have a friend from Panglao who likes to preach Aduna with them. kami amigo diha sa Panglao nga na-meet namo. Many of you know the friend we're talking about. But the problem is that friend is not using a King James Bible. Apan ang usa namo kamigo wala mo gamit o King James nga Bible. And if he does not use a King James Bible, he will lose. Apan kung kana siya wala magamit o King James nga Biblia, na-downgrade siya. Or if he's using Visayan, he must use a Bugna translation. Kung mugamit kita o Bisaya, ano na kani siya ibugna Yes. na translation. So
this book is our most important teaching about why we are Protestant. Kini nga booklet, kini nga gigama mao kini ang pagtudlo og nganong usa mahimo ba ta usa ka protestante. The second qualification of being a Protestant, you must believe that Jesus rose from the dead and he never dies again. Ang ikaduha nga qualification nga mahimo kitang usa ka protestante, kinahanglan magatuo kita nga si Ginoong Jesucristo nga namatay og nibanhaw. And he never dies again. Ug wala na gid siya mamatay pag-usab. How many people believe that? You believe that? Jesus Pila man died. tao nga nagatuo niini. Died once. Nagatuo ba kamo nga si Ginoong Jesucristo namatay lang pag sa kausa lamang. And then he rose again in his body. Og nabanhaw siya nga sama sa kanato nga adunay lawas. And then he went to heaven. Og mikayab siya paingon sa langit. If you believe that, then you are a Protestant. Og nagatuo kaniya na usa na ikaw ka protestante. So maybe you now realize, oh, I'm a Protestant. Siguro karon nga nagkaroon na ka nga usa na ko ka protestante karon. Because if you are a Catholic, Tungod kay kung usa ka Katoliko, you believe that Jesus dies again. ikaw nagatuo nga si Ginoong Jesucristo namatay pag-usab. Maybe you say, I don't believe Jesus dies again. Ang uban nangingon nga wa magatuo nga si Ginoong Jesucristo namatay pag-usab. But whenever you take the Mass, how many people have taken the Mass here before? Apan sa imong pag-atin sa Mass, The Misa. sa The Misa. You pag-atin took kanunay sa that. misa. Anybody Wala else? ka tao sa ikatin din sa misa. You took the Misa. You took? Yes, you took Misa. That Mass is Jesus. Kana nga Mass nga pinaagi sa pagkalawat niya sa misa, gipakita nila nga dinadya si Jesus. That's what Catholics believe. Ug mao kana ang pagtulunan sa Katoliko. But that Mass is actually Jesus dead again. Ang kanang batag misa nga ilang gibuhat si Ginoong Jesucristo patay diha kanunay namatay pag-usab. So whenever there is Mass, they are declaring Jesus is dead again. Sa dihang nagsugod sila sa misa, ila usab gibatay pag-usab si Jesus. That is why in the Catholic Church Jesus is on a cross. Mao kanang aduna usab sila Jesus nga naa sa krus. Because in the Catholic Church Jesus is dead. He's always dying. Tungod kay aduna sa ilang pagtulunan nga si Jesus namatay pag-usab, kanunay namatay pag-usab. Because they do not believe that Jesus finished his work already. Tungod kay wala sila magatuo nga si Ginoong Jesucristo wala mahuman ang iyang mga buluhaton dinhi sa kalibutan. That is the difference between a Catholic and a Protestant. Mao kanay kalahian sa Katoliko o sa Protestante. We as Protestant believe that Jesus finished his work. Kung kita usa na ka mga Protestante, kita nagatuo nga nahumana natapos na ang mga gibuhat ni Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan. But if you are a Catholic, Jesus continues again to die and to die. Kung kita usa ka Katoliko, si Ginoong Jesucristo ilang namatay pag-usab, pagbalik usab. They believe that Christ's work is not finished. Tungod kay nagatuo sila nga wala mahuman ang gibangbuhat ni Ginoong Jesucristo. So they must suffer also like Christ. Sila usab nagasuffer nga sama ni Jesus Christ. In many of the what do they call where the nuns go? Convents. You know the convent where they have nuns. Nakita ba nato usab kini sa kumbento? Convento. They suffer there. Adunay pasakit sa piring. They make a promise that they will suffer for Christ. Nagabuhat sila og panumpaan nga sila magpasakit. But Jesus doesn't want us to suffer. Apan si Ginoong Jesucristo wala magtudlo nga kita magabuhat niana. What does the song say? Unsa may gisulti diha sa kanta? It says, cast your burden to Jesus. Not
yourself to carry. Nagaingon diha nga isangod ninyo ang inyong mga sala adto ni Ginoong Jesucristo. You don't have to carry the depression, the sickness. Dili nato pagapasanon kanunay ang mga depression, mga kasakit dinhi sa atong kaugalingon. You give it to Jesus Ato kaning ihatag isangon nato ni Ginoong Jesucristo. because it is finished. He has paid for your sins. Tungod kay natapos na niya o iyang gibayaran ang tanan nga mga sala. Unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 7. Nga itugyan ninyo diha kaniya ang tanan ninyong mga kaguol kay siya magabantay kaninyo. Yes, what is kagool? Kagool. Burden. So, you might have a burden today. You might have a problem. But Jesus says, cast your burden to me. Jesus will carry that problem. That's the song we're going to sing. Cast your burden unto Jesus on page 13. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burdens, and sing it again. Unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for. Let's lift him high now. Come on. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Cast your burden again. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. He cares. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus high. Now lower, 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 lower. Let's stamp him. Stamp Satan lower, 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 lower. Go down, lower, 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 lower. Stamp him. Stamp Satan lower. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. I am happy today, yes, happy today, in Jesus my Lord. I am happy today, he has taken all my sins away, and that's why I'm happy today. Listen, he has taken all my sickness away and all my sins. So let's sing that. I'm happy today. Malipayo nakokaro, kisaki hanya tanan, akong saking kalayo, ugmaon ako. Malipayo. Let's sing I'm happy. I am happy today. Yes, happy today. In Jesus.
buntag sa tanan, dalaygon ng Diyos, madasigon ba ang tanan? Saka. Amen. So karon mga igsoon ang atong pagkahisgutan mao kini ang the synagogue of Satan. So sa makining mga mao kini ang sinaguga ni Satanas. So mga igsoon, the Lord showed me that if I do not give you this message, your blood will be on my hands. So ang Ginoo nagapadayag kanako nga kung dili kini nako igasangyaw kaninyo kung kining mensahe. So sama ra ni ana mga igsoon nga ang inyong dugo sama ra ni ana nga anaa sa akong mga kamot. Sama ra ni ana nga ang kaluwasan nga akong nga gipadayag diri kanako sa Ginoo alang usab unta sa mga sa katawhan ug mao kana nga ako gayud kini nga igasangyaw kaninyo ang gipadayag sa Ginoo nganhi kanako. So ato kini basahon mga igsoon ang Revelation 3:9 ang bugna kapitulo 3 versikulo 9. Ania karon igahatag ko gikan sa sinaguga ni Satanas ang mga nanag-ingon nga Hudyo sila o dili man di ay kundili managbakak sila. Ania karon pagapaanhion ko sila ug managsimba sila sa atbang sa imong tiil ug mahibaluan nila nga gihigugma ko ikaw. O karon mga igsoon nga napamatud-an dinhi sa kasulatan nga adunay usab sinaguga ni Satanas. O nagaingon sila nga sila kuno mga Hudyo apan dili di ay apan nanagbakak di ay sila. O managsimba sila sa akbang sa mga tiil ngadto sa mga nanagsunod sa kabubuton sa buhi nga Dios. Kay ilang mahibaluan nga gihigugma sa Dios ang mga nanagdawat o nga nagsunod sa kabubuton sa buhi nga Dios. So karon ang pangutana, unsa man ang ilhanan sa sinaguga ni Satanas? So karon naay tulog at 3 sign of the synagogue of Satan. O karon number 1, mao kini they stop fellowship of the Sabbath. Ilang gipaundang ang mga panagtigom sa balaan nga adlaw. Usa man kini mga laan nga adlaw? Mao kini ang adlaw nga Sabado nga anaa sa kasulatan. Ang number 2, mao kini they change the Bible by removing Bible verse. Ilang giusab ang Biblia pinaagi sa pagtanggal sa mga bersikulo sa Biblia. Ang ikatulo mga igsoon, mao kini they even made another Jesus. Sila na nagbuhat usab og lain usab nga Hesus. Ato kining basahon dinhi sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 18 hangtod sa 19. Nga nagaingon, mga anak, mauna ang katapusan nga takna og ingon nga inyong hindunggan nga moabot ang Antikristo. Bisan nga ni karon nangabot ang daghanan nga mga Antikristo. Tungod ni ana mahibaluan ning nato nga mauna kini ang katapusang takna. Na mahawa sila kanato apan sila dili ato. Kay kung sila ato pa na nagpadayon unta sila uban kanato. Apan mibulag sila aron mapadayag nga silang tanan dili mga ato. So karon mga igsoon, ang ilahanan usab sa katapusang adlaw mao ang pag-abot sa mga Antikristo. Og nagaingon dinhi sa kasulatan nga bisan gani karon nangabot na. Og nagaigon usab dinhi nga kay kung sila ato pa nagapadayon unta sila uban kanato. Nagpasabot kung sila ato pa na nagpadayon unta sila sa balaang adlaw nga igpapahulay nga aron pagadaygon ang buhi nga Dios sa kada adlaw igpapahulay sa kada balaang
nga gibalaan sa Dios, gibalaan nga adlaw. Aron apan unsa man ang ilang gibuhat, gipamulong dinhi sa kasulatan mga igsoon nga apan hinuon mibulag sila aron mapadayag nga silang tanan dili mga ato. Ang pangutana, unsa man ang ilahanan nga ang tao iya sa Dios? Ang ilahanan mga igsoon nga ang tao iya sa Dios mao ang pagsunod sa mga kasuguan sa Dios o mauusab ni ana nga ang balaang adlaw nga Sabado alang sa pagdaig o paghimaya sa buhi nga Dios. Pero ang pangutana, asa man nagagikan kining adlaw nga igpapahulay nga gibalaan sa buhi sa atong buhi nga Dios? Ang tubag mga igsoon anaa dinhi sa Genesis Kapitulo 2 versikulo 3. O gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. So ang ikapito mao kini ang gibalaan sa atong buhi nga Dios kay siya mipahulay siya niining adlaw. So makita nato mga igsoon ang kalendar nga nagsugod gayud siya nga ang Sunday mao'y nagsugol mao'y first day. Mao'y first day ug ang ikapito mao gayud ang Saturday, Sabado. Ug mao kini ang gibalaan sa buhi nga Dios nga angay unta siyang pagadaygon o pagahimayaon ug mao kana ang hinungdan nga anaa usab kita dinhi karon nga nagahimaya o nagadayeg sa atong buhi nga Dios. So ang tubag, ang ikaduhang tubag mga igsoon mao kini sa Exodus 20 versikulo 11. Nga nagaingon, kay sa unom kaadlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini. Ug mipahulay sa ikapito kaadlaw. Busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga igpapahulay o gibalaan niya kini. Ug wala gayon usab dinhi mga igsoon sa Biblia nga gibalaan ang adlaw nga Domingo. Wala bisag unsaon nato pagkuan nga wala jud kini gibalaan ang Domingo sa Biblia. Adunay mga tao mga igsoon nga nagaingon nga walay perpekto. Yes, wala jud perpekto, pero apan what is the Bible says in Ephesians 5 verse 15 hangtod sa 17. Sa Efeso Kapitulo 5 versikulo 15 hangtod sa 17. Busa matngunin ninyo ang paggawi nga dili ingon sa mga dili maalamon nga pahimuslan ang higayon kay ang mga adlaw dautan. Busa dili kamo magpakabuang kundili sabto ninyo unsa ang kabubuton sa Dios. So kinahanglan gihapon mga igsoon bisag insaon bisag ingno nato makita dili perpekto. Yes, dili ta perpekto apan ang gipahimangno sa atong Dios nga kinahanglan gihapon nato kita maningkamot ta kung unsa ang kabubuton sa buhi nga Dios alang sa ato, alang sa iyaha usab. Karon ari kita sa Roma. Okay. Ari kita sa Roma 14 versikulo 5 ngadto sa 6. Usa ka tawo nagapakamahal sa usa ka adlaw nga labi kaysa usa. Ang laing tawo nagapakamahal sa tanan nga mga adlaw. Pasagdi ang tagsa-tagsa nga masayod sa bug-os sa iyang kasing-kasi sa iyang kaugalingong hunahuna. Ang nagalihi, usa ka kining nagalihi, nagatimaan sa adlaw. Ang nagalihi sa adlaw, nagalihi kini sa Ginoo. So kung kita dai magatimaan sa balaang adlaw nga gipabalaan sa Ginoo, kini usab nagalihi usab kita sa Ginoo, nagatimaan kita permi sa Ginoo. Ang nagakaon
sa Ginoo. Kay siya nagapasalamat sa Dios. Og ang wala magakaon ngadto sa Ginoo og nagapasalamat sa Dios. So karon mga igsoon nga nagaingon sa Juan 14:15, kung nanghigugma kamo kanako, pagabantayan ninyo ang akong mga sugo. So kung kita dahil nahigugma sa atong buhi nga Diyos, so magabantay dyan ta sa iyang mga sugo. Apan, ato lang dyan paghahinumduman mga igsoon nga, dili lang dyan nato hunahunaon, nga kita nagabuhat ta sa mga kasuguan, nagabantay ta sa mga kasuguan sa atong buhi nga Diyos, kay aron lamang kita mamaluwas. Dili gay ka na mga isakto kay, nga naman, dili man mahimuot ang Ginoo ana nga, kita naguna-una ta nga nagbuhat lang tag sa mga kasuguan sa buhi sa atong Dios nga aron lamang kita mamulos wala gid ka na kahimuti sa Ginoo. Ang angay mga igsoon ato gayong pagahinumduman nga kita nagabuhat sa kasuguan sa atong buhi nga Dios kay ato siyang gihigugma. Ang pinaka-importante jud nga kita dunay paghigugma sa atong buhi nga Dios kay gihigug kay aron nga kabuhat kita ni ana kay gihigugma nato siya. So karon dili jud angay na nato paghunahunaon mga igsoon. Og daghang salamat mga igsoon dalaygon ng Dios hangtod sa kahantoran og mga rakadtong mga igsoon. Amen. Praise the Lord. Thank you, Sister Marichu, for great word of God. Brother Jonas, come and translate a little bit. We want to welcome our newcomers with a booklet. Here's a booklet of the School of Ministry, Bible School. Okay, so this is what we are doing. Mo kini ang atong pagabuhaton. You came here for Bible School. Anya kita dinhi aron sa pagkaton sa Biblia. So this is our prospectus. Mo kini ang prospectus School of Ministry. para sa What is this? pagsulat sa Biblia. Bible, you see a picture of a Bible there, and then a victorious man in victory. Makita nato ang Biblia diha o ganasad ang tao nga madaugon na ay victorious. So we are teaching you how to have victory every day in your life. Magatudlo kita sa aron sa kadaugan sa atong kinabuhi matag adlaw. And so the first thing is that what we are teaching is about real issues in life. Ang unang butang nga magatudlo kita sa matuod nga kinabuhi. And also it must be biblical. Everything that we do here is based on the Bible. Ang tanan nga pagabuhaton nato dinhi nagbase gayud sa Biblia. And it must be revelation based. So God speaks to you in this Bible school. Ug makita gini nato sa bugna sa mga pananawon nga nagapanulti nga gikan gayud sa pulong sa Ginoo. So here you can see our photograph here. Makita ninyo diha ang picture ni Pastor Rafi o ni Prophet Tony. You see that photograph there on page 4? Nasa page 4. So we would like to welcome our newcomers, Brother Gilbert. So this is me here, okay, and this is Pastora Fair over there. And this explains who we are. O na diha mabasa, makita niyo ang kung kinsa sila si Prophet Tony o si Pastor Rafi, makita diha sa. So we are part of the Protestant Defenders Network. Usa kita sa kabahin usab sa mga Protestante nga network nga pasabagtulunan. So we are promoting biblical Christianity. Nag-promote kita sa biblical nga Kristohanon, Biblia. There are many Christians in Bohol.
Daghang Christian mga dinhi sa Bohol Kristohanon. But we are promoting biblical Christianity. Apan kita naga-promote sa biblical nga Kristohanon. What's the difference? Unsa may diferensya niini? There are Christians, but they do not follow the Bible. Daghang Kristohanon sa dinhi apan wala magasunod sa Biblia. So we are following the scriptures. Kita nagasunod gayud dinhi sa kasulatan. We heard from Sister Marichu about the Sabbath day. Mao usab katong gi-share ni Sister Maricho pati sa adlaw ng ipapahulay or Sabbath day. There are also many Christians, they worship idols. Daghan sa mga Kristohanon nga nagaampo sa mga Diyos-Diyos. And they have candles. Adunay mga kandila. You know those type of Christians. Nahibaw ba kamo kung unsa na nga klase nga pagka-Kristohanon? But that is not biblical Wala Christianity. siya sa Biblia kanang mga gisgutan ng pagkaklase sa Kristohanon. Because one of the 10 commandments says that we must not bow down to idols. You can read this one. Nagahisgot dinhi sa usa sa sugo sa 10 commandments. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atuwa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni magalagad kanila kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat, sa kaliwatan sa mga magadumot kanako. So, the Roman Catholic Church has deleted this commandment. Ang Romano Katoliko gayod naga-delete o nagapapas niini nga ikaduha nga sugo. Because they want their people to still bow down to idols. Tungod kay gusto nila nga ang mga tao magapadayon sa pag-ampo pagnuod sa mga Diyos-Diyos. So they have even changed the Bible. Mao kana ilang giusab diha sa Biblia. When I came from London, Sa akong pagikan sa London, I realized in Bohol they don't follow the Bible. napamatudan ako nga ang Bohol gyud ay wala magsunod sa Biblia. I was even looking for a Bible. I couldn't find one. Nakita nako diha sa Biblia ug nay nakita nako mausa kabutang. But do you have a Bible, Brother Gilbert? Do you have a Bible at home? Aduna ka ba Biblia? Brother Gilbert sa inyong balay? You have a Bible at home. Yeah. But you cannot get a Protestant Bible here. Apan wala dili ka makakuan o makuha o sa Protestant nga Biblia. You will know that you have a Protestant Bible if it's a King James Bible. Makakuha ka kinahanglan o King James nga Biblia. And if it is Visayan, O kini Bisaya, you turn to the last book and you look at the name of the book. What is the name of the book? The last book in the Bible. Bugna. Bugna. If it says Bugna, then it is correct. O nakabutang niya na bugna sa last nga book ni sa Biblia, mao kana ang sakto nga Biblia. But you will find some of them say what? Pinadayag. That is not a Protestant Bible. Dili ka na Protestante nga Bible. So when you have a Bible, you must make sure you have the correct Bible. Kung gusto kita nga mahimo nga Protestant, kinahanglan ang correct nga Bible, Biblia. So Sakto nga Biblia. it's not enough to say I have the Bible. Today there are many false Bibles.
dili lamang sakto nga maingon kita nga aduna ako'y Biblia apan mga sayop kana nga Biblia nga gipagamit. So we have some Bibles for people. If they want to come here, we give these Bibles for free. Aduna ako'y mga Biblia kung mudong ka mo dinhi ihatag kini nga libre. But you need to come next week and you will have one. Kung doon kita sa sunod semana adunay Biblia nga ihatag kaninyo. We also have English King James Bibles. Nausap kita English nga King James Bible, Biblia. So what we are doing is we are part of the Protestant Defenders Network. Sister, would you like to pass this one to the people? Protestant Defenders. Okay, you know why I'm saying Protestant Defender. Mahimo usab kitang usa sa protestante nga defender. You know why I'm saying Protestant Defender. You can guess. So our goal is to promote biblical Christianity in Bohol. Ang atong tumong niini mao ang pag-share sa matuod dinhi sa Bohol. And we are going to be having monthly meetings with other churches. Aduna kitay matagbuan nga meeting sa nagkalain-lain nga mga simbahan. And we're going to have that here. Ug mao kana atong pagabuhaton dinhi. But there are very few pastors who want to be Protestant. Apan gamay lamang nga mga pastor dinhi nga gusto mahimong protestante. Because to be a Protestant defender, you have to meet certain qualifications. Tungod kay ang usa sa mahimong protestante adunay mga qualification. The first qualification to be a Protestant defender, you must use a King James Bible. Kay ang unang qualification na mugamit kita o King James nga Biblia. We have met Catholic defenders. Og naka-meet kami naka-atubang o mga Katoliko nga defenders or safety. They're there in Plaza Rizal and they're preaching. Diha sa plaza sa dool sa katedral. We have a friend from Panglao who likes to preach Aduna with them. kami amigo diha sa Panglao nga na-meet namo. Many of you know the friend we're talking about. But the problem is that friend is not using a King James Bible. Apan ang usa namo ka amigo wala mo gamit og King James nga Bible. And if he does not use a King James Bible, he will lose. Apan kung kana siya wala magamit og King James nga Biblia, na downgrade siya. Or if he's using Visayan, he must use a Bugna translation. Kung mugamit kita og Bisaya, aduna kani siya ibugna Yes. nga translation. So this book is our most important teaching about why we are Protestant. Kini nga booklet kini nga gigama mao kini ang pagtudlo og nganong usa mahimo ba ta usa ka protestante. The second qualification of being a Protestant, you must believe that Jesus rose from the dead and he never dies again. Ang ikaduha nga qualification nga mahimo kitang usa ka protestante, kinahanglan magatuo kita nga si Ginoong Jesucristo nga namatay og nibanhaw. And he never dies Og again. wala na gid siya mamatay pag-usab. How many people believe that? You believe that? Jesus Pila man died. tao nga nagatuo niini. Died once. Nagatuo ba kamo nga si Ginoong Jesucristo namatay lang pag sa kausa lamang. And then he rose again in his body. Og nabanhaw siya nga sama sa kanato nga adunay lawas. And then he went to heaven. Og mikayab siya paingon sa langit. If you believe that, then you are a Protestant. Og nagatuo kaniya na usa na ikaw ka protestante. So maybe you now realize, oh, I'm a Protestant.
Siguro karon nga nagkanahon na ka nga usa na ko ka protestante karon. Because if you are a Catholic, Tungod kay kung usa ka Katoliko, you believe that Jesus dies again. ikaw nagatuo nga si Ginoong Kristo namatay pag-usab. Maybe you say, I don't believe Jesus dies again. Ang uban naingon nga wa magatuo nga si Ginoong Kristo namatay pag-usab. But whenever you take the Mass, how many people have taken the Mass here before? Apan sa imong pag-atin sa Mass, The Misa. sa The Misa. You pag-atin took kanunay sa that. misa. Anybody Ilang else? katao sa ikatin din sa misa. You took the Misa. You took? Yes, you took Misa. That Mass is Jesus. Kana nga mas nga pinagi sa pagkalawat niya sa misa, gipakita nila nga dinadya si Jesus. That's what Catholics believe. Ug mao kana ang pagtulunan sa Katoliko. But that Mass is actually Jesus dead again. Ang kanang matag misa nga ilang gibuhat si Ginoong Kristo patay diha kanunay namatay pag-usab. So whenever there is Mass, they are declaring Jesus is dead again. Sa dihang nagsugod sila sa misa, ila usab gipatay pag-usab si Jesus. That is why in the Catholic Church, Jesus is on a cross. Mao kanang aduna usab sila Jesus nga naa sa krus. Because in the Catholic Church, Jesus is dead. He's always dying. Tungod kay aduna sa ilang pagtulunan nga si Jesus namatay pag-usab, kanunay namatay pag-usab. Because they do not believe that Jesus finished his work already. Tungod kay wala sila magatuo nga si Ginoong Kristo wala mahuman ang iyang mga buluhaton dinhi sa kalibutan. That is the difference between a Catholic and a Protestant. Mao kanay kalahian sa Katoliko ug sa Protestante. We, as Protestant, believe that Jesus finished his work. Kung kita usa na ka mga Protestante, kita nagatuo nga nahumana natapos na ang mga gibuhat ni Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan. But if you are a Catholic, Jesus continues again to die and to die. Kung kita usa ka Katoliko, si Ginoong Kristo ilang namatay pag-usab, pagbalik usab gibalik. Many Catholics will have to pray like this and they must walk on their knees. Daghan gayud nga mga Katoliko nga nagalakaw nga nagaluhod. Did you do that? No. Not yet. You have to pray on your knees. Nagaampo sila nga nagaluhod. Some of them take a stick and they hit themselves. Ang uban nagkuha og stick nga nagpasakit, nagpabunal sa ilahang likod. Do they do that? Some of them. Not all of them, some of them. Nagabuhat pa kamo dili tanan nga nagabuhat niya na. Daghan In Manila, they do that. sa Manila daghan gyud kitang makita nga nagabuhat niya na. And why do they do this? Nganong gibuhat man nila kini? Because they believe that Christ's work is not finished. Tungod kay nagatuo sila nga wala mahuman ang gibang buhat ni Ginoong Kristo. So they must suffer also like Christ. Sila usab nagasuffer nga sama ni Jesus Christ. In many of the what do they call where the nuns go? Convents. You know the convent where they have nuns? Nakita ba nato usab kini sa kumbento? Convento. They suffer there. Adunay pasakit sa piring. They make a promise that they will suffer for Christ. Nagabuhat sila og panumpaan nga sila magpasakit. But Jesus doesn't want us to suffer. Apan si Ginoong Kristo wala magtudlo nga kita magabuhat ni ana. What does the song say? Unsa may gisulti diha sa kanta? It says, cast your burden to Jesus, not yourself to carry. Nagaingon diha nga isangod ninyo ang iyong mga sala adto ni Ginoong Kristo. You don't have to carry the depression, the sickness. Dili nato pagapasanon kanunay ang mga depression, mga kasakit dinhi sa atong kaugalingon. You give it to Jesus. Ato kaning ihatag isangod nato ni Ginoong Kristo. Because it is finished. He has paid
for your sins. Tungod kay natapos na niya og iyang gibayaran ang tanan nga mga sala. So that question, it is finished, Mao kana ang pangutana nga natapos na. is the main question Mao kana ay pinaka punto diha nga pangutana. that makes the difference between a Protestant and a Catholic. Mao kana diha ang diferensya sa Katoliko ug sa mga Protestante. You need to ask them, is it finished? Kinahanglan og pangutanon nato, nahuman natapos na ba? They say no. Ug moingon sila nga wala. I must do penance. Sila nagabuhat gihapon. You have to also confess your sins to the priest. Di ba ilang gipabuhat nga musugid kita sa atong mga sala ngadto sa mga pari. And when you die, you must go to purgatory. Kung mamatay kita, mudong daw kita sa purgatorio. You must suffer in purgatory. Magaantos daw kita dito sa purgatorio. If you take Bohol Chronicle newspaper, Kung makabasa kita dinhi sa Bohol Chronicle na newspaper, you open the paper and you'll see somebody is dead. mabasa nato diha nga adunay mga nangamatay. And we are going to pray for them Og ilang gisulti diha nga magampuan daw nato sila. so that their soul can rest. Aron daw diha ang mga kalag nagpahuway daw sa purgatorio. That's because for that person, it was not finished. Ang kanang mga tawo na diha wala natapos. Jesus did not pay for their sins. Ang si Ginoong Kristo wala gayud magabayad sa ilang mga sala. That is why they are still in purgatory, Maong adunay anaa gyapon sila sa purgatorio because Jesus didn't pay for them. tungod kay wala gayud sila pagabayari ni Ginoong Kristo. But that is not biblical Christianity. Og wala kana siya sa Biblia nga Kristohanon. And that is what we are. So if you turn to 1 John 5 verse 11. 1 John 5. First John is after James, after Jacob. 1 John 5 after Peter. Yeah. 1 John 5 verse 11 and 12. Mabasa nato dinhi sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 11 og 12. O kini mao ang pagpamatuod nga ang Dios mihatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Okay, stop. God has given us eternal life. Ang Ginoo nagahatag gayud na kanato og kinabuhi nga walay katapusan. Brother Gilbert, please come and read. Come and read the scripture for us. 1 John chapter 5 verse 11. Yeah. O kini mao ang pagmatuod nga ang Dios mihatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Keep reading the next one. O kini nga kinabuhi anaa sa iyang anak. Ang nagabaton sa anak may kinabuhi, ang wala nagabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Thank you, Brother Gilbert. You can have a seat. It says God has given us eternal life. Nagasulti dinhi nga ang Ginoo nagahatag gayud kanato og kinabuhi nga walay katapusan. So you do not have to go to purgatory. Og dili na gayud kinahanglan nga moadto kita sa purgatorio. They don't want you to read this Bible verse. Dili gayud sila gusto nga makabasa na ini nga bersikulo. Because if you can have eternal life, Kung gusto ka nga makabaton og kinabuhi nga walay katapusan, then you don't have to go to the Roman Catholic Church anymore. o dili na gayud ikaw moadto sa Roman Katoliko nga simbahan. You don't need to confess your sin to the priest anymore.
Dili gayud ikaw nga kinahanglan magsugid pa ato sa mga pari sa imong mga sala. You don't have to pay money Dili na for them to pray for your dead dili na relative. ikaw kinahanglan nga maghatag og kwarta para sa pag-ampo ngadto sa mga patay. When somebody is dead, Kung ang uban mamatay, you have to pay the church. Is correct? magbayad ka sa simbahan aron sa pag-ampo. So if you understand this verse, Kung makasabot ka niini nga bersikulo, then they will go bankrupt. mahurot gayud ang imong kwarta sa That is why mo kini there are Catholic defenders. aduna sila yung mga safety Catholic faith defenders. They're defending their bank account Nagadipinsa sila sa ilang bangko, bank account. because if you read the Bible, Kay kung magabasa kita sa Biblia, you'll understand this is a scam makasabot ka nga usa kini ka pagpangilad. because God has given me eternal life. What? God has given me eternal life. Ginoo nagahatag manggayud kanato o kinabuhi nga walay katapusan. That is the difference between a Protestant and a Catholic. Ug mao kana ang diferensya sa Katoliko ug sa Protestante. When we say it is finished, Jesus has paid for us to go to heaven. Nagaingon diha nga natapos na og si Ginoong Kristo nagabayad sa atong mga sala og siya mikayab ngadto sa langit. Jesus paid with his blood Si Ginoong Kristo nagabayad pinaagi sa iyahang dugo. because we know that Jesus is God. Tungod kay nahibaw ka mo nga si Ginoong Kristo siya usab ang Ginoo. So this is God's blood which has paid for you. Ug mao kana ang dugo sa atong Ginoong Dios nga gibayad niya alang kanato. That is more expensive than anything in this world Wala gayoy mas mahal pa niya na dinhi sa kalibutan. because your soul is worth more than the whole world. Tungod kay ang atong kalag pinaka-importante kini kaysa tibuok kalibutan. That is why it is very stupid to try to get rich. Mao kana ang nagalibog sa una nga nganong kinahanglan pa man kita magpakadato. And then you will lose your soul. Ug mao kana ang mahinungdan nga mawala ang atong kalag, mawalay bili, mawala ra kini. The Bible says, what will you give in exchange for your soul? Mao ang Biblia nagahatag diri kanato aron sa pagluwas sa atong kalag. Even the richest man Bisan cannot pay for his soul. bisan pa ang mga dato dinhi dili makabayad sa kalag. Let's open our Bibles to Luke. Actually, Mark chapter 8 and verse 34-35. Mark 8, 34 and 35. Mabasa nato dinhi sa Marcos 8, kapitulo 8, bersikulo 34-35. O gitawag niya ang panon sa katawhan uban sa iyang mga tinun-an og nag-ingon kanila, kung kinsa ang buot mosunod kanako, magdumili siya sa iyang kaugalingon og magpas-an sa iyang krus og mosunod kanako. Kay bisan kinsa nga buot magluwas sa iyang kinabuhi, mawala kini kaniya. Ug bisan kinsa nga mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako og sa maayong balita, kini maluwas niya. Let's read 36 and 37 now. Kay unsa man ang kapuslanan sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan ug mawala ang iyang kalag? Kay unsa man ang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag? What shall a man give in exchange for his soul?
Unsa man ang gibaylo dinhi sa usa ka tawo sa iyang kalag. You cannot pay for somebody's soul to come out of hell. Dili gayud kita makabayad sa usa ka tawo pagluwas sa kalag pinaagi sa kwarta. So what are they doing in the Catholic Church? Unsa man ang gibang buhat sa mga Katoliko nga simbahan? They're telling you to pay money to get somebody's soul out. Nagsulti sila nga magbayad, maghatag og kwarta para sa pagkuha sa kalag adto sa purgatorio. But the Bible says Apan ang Biblia nagasulti that you cannot even pay for somebody to come out of hell. dili na kinahanglan magbayad nga aron maluwas ang kalag gikan sa impierno. It says, what shall a man give in exchange? That means there is nothing that a person can give. Mao kini ang giingon nga wala gayud kinahanglan na ang pagbayad sa pagluwas. There is nothing that we can do to get out of hell. Wala gayud dili gayud kita makabuhat sa pagkuha sa kalag pinaagi sa pagbayad gikan sa impierno. God had to do it for us Ang Ginoo mao'y nagabuhat niini para kanato. by the blood of Jesus Christ, Pinaagi lamang sa dugo ni Ginoong Hesukristo. not by the Mass, Dili pinaagi sa misa, because Christ's sacrifice is enough once to pay. tungod kay ang pagsakripisyo ni Ginoong Hesukristo kausa lamang. When you take Mass, you have to take again and again and again. Kung kita nagapadayon sa pagmisa, pagdawat sa pinaagi sa kalawat, sama ra nga nagatuo kita nga si Jesus namatay pag-usab pagbalik-balik. Because it doesn't work. Kay kini dili kani siya wala kani siya hinungdan, wala kani siya mabuhat. It didn't work the first time, Dili kani siya makabuhat bisag sa usa ka higayon. so you have to take it twice. So kini ilang gibuhat, gibalik ko sa pag-usab nila. It's like the vaccine. Sama kini sa nga nahitabo karon nga It didn't work the second time, wala ang second time nga gibuhat. so you have to take it the third time again. Aduna na usay katulo. Aduna pa'y booster nga gipa. We need something that works once, correct? Once. Only bisag kausa lamang ang gikinahanglan gayon. And that is the blood of Jesus Ug Christ. mao kana ang dugo lamang ni Ginoong Hesukristo. So it says here that the soul is worth more than the whole world. Ug nagasulti dinhi nga ang atong kalag mao gyud ang pinakaimportante kaysa tibuok kalibutan. And it needed the blood of God Mao kini nanginahanglan og dugo ni Ginoong Hesukristo to free us. aron mahatagan kita og kagawasan. And we know that we are free. Aron makahibaw kita nga kita luwas na or aduna kitay kagawasan. Because the Bible says, he that the Son sets free is free indeed. Tungod kay nagasulti dinhi diha sa ang Ginoo nga si Ginoong pinaagi ni Ginoong Hesukristo nga mahatagan kita og kagawasan dinhi. We're going to prepare now for our offering. My dear, would you like to come? But before we do, we're going to check out that verse in the scripture. He who the Son sets free is free indeed. Turn to John 8:36. If the Son shall make you free, you shall be free indeed. John 8:36. Juan kapitulo 8 bersikulo 36. Busa kung ang anak magaluwas kaninyo, malinuwas gayud kamo. Amen. Thank you, Brother Jonas. Please have a seat. My dear, would you like to prepare a word for the offering? Here's a guide for you if you want a guide. Or if you don't need a guide. It's not that good.
Okay, there are three reasons why we give money. Giving is natural. Natural. After a time of receiving God's blessings through His Word, it becomes natural to give money to God. There are three reasons why we give. First, we give to God as part of our worship to God. Let's have a translation. Sister Mary. We give to God as part of our worship to God. So kita maghatag sa Ginoo nga parte sa atong pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. In Old Testament, they had worship services. So sa daang kasaputan adunay pagdaig. At every worship service, there were singing. Og sa kada pagdaig sa Ginoo adunay mga pagkanta, Sacred music, prayer, prayer, pagampo, giving money, paghatag, paghalad, reading of the word and instruction. o pagbasa sa Biblia. Today, we are going to have a complete service, So karon aduna kitay kumpleto nga serbisyo also with having time. og usab sa paghatag og higayon sa paghalad. We also, Okay. second, we give to God in faith that He will provide for us in the future. So ang ikaduha nga maghatag kita og pagtuo nga aron sa atong kaugmaon. Sometimes we have to sacrifice money that we need when we give to God. So usahay nga kita magsakripisyo o kwarta nga aron kita makahatag ngadto sa atong Dios. It may be uncomfortable, but giving allows us to move away from the certainty of money. O kini maghatag og komportable dinhi kanato nga pinaagi sa atong paghatag og kwarta. Into a place where we can receive the unseen blessings of God. Og sa diha nga usa ka higayon nga paghatag ngadto sa atong buhi nga Dios. I remember when I was in Bible school, I only had 20 pesos. So sa diha ako nakahinumdom nga diha sa Bible school nga adunay lamang gayud ako'y 20 pesos. And the Lord has challenged me to give that 20 pesos. Og ang Dios naga-challenge gayud kanako nga kanang 20 pesos nga akong igahatag. But I need that to buy a ball pen and some personal things because actually that was the time for our test. Yeah. Og ako adunay usay time nga kana kay hinanglan gid nako nga makapalit ko ballpen og mga personal needs nako kay adunay test exam. But when I gave it, so sa dihang akong nahatag, I found another 20 pesos. so nakakita usab ako usab nga 20 pesos. When I was trying to take off some of from a pocket so that I can wash the clothes. So sa diha nga akong nasulayan nga akong gikuan ang akong sanina, so akong nakita nga paglaban ako nakakita ko kuan 20 pesos. 20 pesos. Plus, 20. this is another plus. Og naapay usab ni ana. A friend of mine went to, because I am living in a dormitory. So aduna ko'y higala nga usa. A friend of mine came Ang akong higala ni Dong diri kanako and gave me 5 ball pens og gihatagan ko 5 ka ballpen. and some personal things like a kit. Og aduna pay uban nga personal nga butang. Plus Plus aduna pay usa 200 pesos. naapay 200 nga gihatag. That is what God wants. Og mao kana ang pagpamatuod nga gihatag sa Ginoo. When we respond to His calling to give, Kung kita maghatag usab kano sa niana, the reason why He calls us to give because He wants to bless us more. nga ang rason niana nga nganong siya paghatagan kay tungod gusto sa Ginoo nga magakadugang niana sa iyang kaugalingon. Imagine 20 pesos
200 pesos is 10 times more than So sa 220 pesos. ang 20 pesos gitimes pag niya na sumao ka na nga na So God gave me 10 times more. So ang Diyos nagahatag ka nako og napulo. Another thing, before I forget, this is very important. Og mao kini ang usa ka pinaka-importante nga aduna ako isulti The ka. Sunday after that Sunday within that week, So kanang Domingo nga nianang adlaw si Manaha. God gave me 2,000 pesos. So ang Diyos nagahatag ka nako og 2,000. Yes, and that comes from anonymous. Og mao ka na ang gikan sa lain. This is it says here. Og mao ka na nagasulti dire. Nagaingon dire. Giving allows us to move away from the certainty of money into a place where we can receive the unseen blessings of God. Og kana kung kita magahatag usab ni ana nga gikan sa buhi nga Dios, magahatag usab siya dinhi kanato. Yes. So, yeah. And then the third one is we give to God to thank Him for what He has Og ang done. ang uwahi ni ini nga kita magahatag og pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. So, if God is challenging you to give, why reject Him? Kung ang Dios maga-challenge kanato sa paghatag, so nganong dili man kini usab nato? Because we don't know. Just the blessing is just right Kay there. wala kita kahibaw nga adunay usab di ay magahatag usab kanato nga mga blessing Yeah. gikan sa Ginoo. Yeah. Okay. So let us honor God with our resources. We're going to sing the song. We're going to sing Jesus is Alive today. Jesus is alive today. Jesus is alive today. Jesus is alive, very much alive. Jesus is alive today. Jesus is alive today. Jesus is alive today. Jesus is alive, very much alive. Jesus is alive today. Jesus is alive today. Jesus is alive today. Jesus is alive, very much alive. Jesus is alive today. Let's sing it once more. Jesus is alive today. Jesus is alive today. You believe it? Jesus is alive, very much alive. Jesus is alive today. Jesus is alive to meet all of our needs. Let's pray. Jesus is alive. Si Jesus buhi si Jesus, buhi si Jesus, buhi kaayo. Si Jesus buhi karon, si Jesus buhi, si Jesus buhi karon, si Jesus buhi, si Jesus buhi karon, buhi si Jesus, buhi si Jesus, buhi kaayo, si Jesus buhi karon. Now we're going to pray for the offering. Yes, Heavenly Father, you are alive. You are alive forevermore. And we know my testimony is true. And you know, and you have given me that, oh Lord, so I can tell people from that you are faithful even in providing our needs. Lord, you provide everything that we need. First, our spiritual need, this need for our soul to be saved from the pit of hell. And now, Lord, we can expect that you will also meet our daily needs because this is your desire
to provide for your people. Lord, I thank you, O God, for the people who have given, O Lord. And I pray, O Lord, that you honor their act of worship, of giving, and you will provide for their needs as well. I pray that you let them see the miracles of provision, just as you have given to us, O Lord. Hallelujah. Let them see firsthand your miracles of provision. Yes. In Jesus' name. Yes, Amen. let's sing it again. Si Jesus pumikaron. Si Jesus pumikaron. Jesus. Buhi si Jesus. Buhi kaayo. Si Jesus pumikaron. Once more, Jesus is alive. Jesus is alive today. Jesus is alive today. Jesus is alive, very much alive. Jesus is alive today. Let's sing it one more time. Jesus is alive today. Is Jesus alive? Yes. Jesus is alive today. Yes. Jesus is alive, very much alive. Jesus is alive today. Hallelujah. Jesus is alive. Please have your seat. Okay. Remember what the prophet is saying about the Bible. If King James, if you don't know, King James is the authorized Bible. Even if you look at the Google, type authorized Bible, authorized version, then all of the things you can see King James, King James, King James. And only King James is the authorized version. Why is it authorized? Because this is correct. In our Bible school, we cannot use other version of the interpretation of the Bible. We cannot use other version. We only use King James. Why? Because King James comes from what it's called Masoretic text. Masoretic text is the original text, original manuscript from biblical times. That's why it's very important that we are using King James. Because today, the new versions of the Bible comes from two. One is Sinaiticus. Sinaiticus comes from Egyptian, Sinai. Translate. Sorry, I cannot speak Tagalog. I cannot speak Visayan. Tagalog lang. So ang una ni ini, dunay duha ka pamaagi ni Bible ni ini nga ang usa mao ang gikan sa Ehipto. That's Sinaiticus. Sinaiticus. Those are the basis of New Testament, of Old Testament. O mao kanang base sa mga Old Testament. Yeah. Second is Vaticanus. O ang ikaduha mao kining Vaticanus. Comes from the Vatican. Gikan sa Vatican, Roma, Yes. Roman Catholic. Sa Yes. laing nasod. That's why the Bible or the new versions, even the new King James, anything that has new, actually comes from a different source. Og niya na ang mga nga bagong mga Bible gikan sa nagkalain-laing pamaagi. It doesn't come from Masoretic text. Og wala gikan sa Masorete. Masoretic, it means that comes from the biblical scriptures. Masorete pasabot nga gikan sa biblika nga scriptor
stricto ra. That's Pagsako. that's why we are very strict Og with mao the ka na Bible kita, version maging stricto jud sa paggamit sa Bible. because only in having the correct authorized Bible version Kay tungod niya na nga kanang adunay lamang nga kinahanglan nga adunay lamang kitay otoridad sa paggamit sa Biblia. we will be able to understand fully O kinahanglan nga ato gayong pagasabtan kung ang kabubuton the niini Word of God. sa pulong sa Dios. It can be even translated from, you can refer that directly from Strong Concordance. O kana nga maka-refer kita ni ana sa nga Strong Concordance. Strong is a strong. Actually, Strong is a name. Strong Concordance. Strong Concordance. So Strong Concordance, sino nakakalam ng Strong Concordance? Ang Strong Concordance is when you read number word in the Bible, Ang Strong Concordance, kung kita magabasa sa Bible, Biblia, meron numbers dyan. na ay mga numbers ni Ana. Yung numbers Mga niyan, verses. it refers to Hebrew. Kini gi-refer ngadto sa Hebreo Hebrew kapag Old Testament. kung mga daang kasabutan. And Greek Daang testamento. kung New Testament. O bisan niya na sa bagong testamento. That is the original tongue. O mao ka na ang original nga pagstorya. So, when you are reading King James, So kung kita magabasa og King James, you are more likely to have a correct interpretation o of the kita Bible. magakinahanglan pagayod og sakto nga pag-interpret. I noticed with NIV, Akong nahibaluan sa NIV, NIV is gender neutral. o ang NIV is mao ka na ang nagapakita og sakto tunga-tunga ra. And the Bible is not gender neutral. Og ang Bible dili ka na maoy nagpakita nga tunga-tunga ra. There is a man and a woman. Og naay ni ana ang tao o babae. Nothing in between. Walay tunga-tunga nga pagpasabot. So clearly, Og kini nagpamatuod the new versions ang bag-o nga version are, what you call this, have some incorrect nga adunay interpretations there. sayop nga pag-interpret. That's why Og mao kana nga this is the fact. og mao kini ang sakto gayud ang King James. When the new versions of the Bible came brought into the world, So akong ang bagong version sa mga Bible madung ato sa lain-laing nasod or especially Lugar? during 1964, Sa 1964? when there was a Bible Union, sa diha nga adunay Bible Union. Vatican II, Second Vatican. Second Vatican Council, they brought the Ikaduhang Vatican nga ecumenical movement. Yes, Okay. they brought this ecumenical movement at the second. And Catholics. Yes. O sila the nagsako. second, okay. In the Second Vatican Council in 1964, this is fact, and this is history. So in 1964, during Second Vatican Council, there is what you call ecumenical movement that has come into the world. Why? To bring the Christian Protestant and the Catholic together. Og ang adiha ni ana nga adunay pag
nila sa Protestante o sa Vatican. And they changed a lot of Ug Bibles. mao kana nga ilang diha nga higayon ilang gi bag-o ang mga Bible Through Bible societies. ug mao kana nga gitawag nga Bible Society. Kaya merong Philippine Bible Society. Ug mao kana nga naay Pilipinas nga Bible Society. And if you look at Philippine Bible Society, kukunti na lang yung King James. ug mao kana nga gamay na lang jud ang King James. Actually, yung meron pang reference. O naaduna pa gani mga referensya. That's why it's so Nagbuhat. difficult. I think, well, at the very, very beginning, Sa sinugdanan pa lang, even in Genesis, bisan gani sa Genesis, Satan discredits the Word of God. so si Satanas gayud nagalahi sa pulong sa Ginoo. When he said to Eve, "Did God really say?" So sa diha nga nagstorya siya kay Eva, so iya gin gitintal nga ang babae. Up to now, that is what Satan is doing. Hangtod karon mausab ka na ang gibuhat ni To Satanas. discredit the truth. Nga aron tagawad-on ang mga Of God's ang word. matuod nga pulong sa Ginoo, sa Dios. I cannot understand. So sahay no kita King mga James. basa nga kuan nga dili man jud ko kahibalo, di ko kasabot sa King James It's kay too lalong. deep. Lalong kayo ang pagsabot. That's why there are new versions. So mao easy ka to na understand. nga gusto ang uban o magbasa og new version kay tungod gusto ra nila nga dali ra makasabot. That came also the result. O mao ka na ang resulta usab Christians that do not want to take their cross and o follow. mao ka na ang usa ka Christian nga dili sila makakuan og sa ilang cross. They want party. O gusto sa nila nga In the magparty-party church. sa simbahan. They want good message, success message. O gusto nila og mga maayong mensahe Tama nga ba? mga successful. Correct. And they want celebrity in the church. O gaduna po din sa mga celebrity sa simbahan. They want birthday party O in gusto sa the nila church. mga birthday party. They don't eat, and there's a lot of illustrations. O gaduna In the mga church. lain nga mga pamaagi. No more Bible verse. No more walay ba. I remember I actually Akong nahinumduman nga I mentored there was one pastor who asked me. so adunay usa ka pastor nagapangutana This kanako. pastor is a pastor of a huge congregation, international. So kini nga Church. pastor nagatudlo og dako kaayo nga simbahan. Actually, this pastor is bringing the gospel in Metro Manila City Hall. Og kini nga pastor nagahatag og gospel sa sa simbahan. And he is sharing the gospel to Og siya sangyaw og mga gospel Mayor Isko. kay Mayor Isko. Now, what he's doing, he asked me, every morning, I sit with him. Og sa niya gibuhat every morning aw siya nagapangutana kanako. He asked me, what can I do to make it better? Nangutana siya nako kung unsa man ang akong buhaton nga maayo gayon. I said, chop off too many illustrations. Nga ang akong gisulti kaniya nga tadtara ang nagkalain-lain nga mga illustration sa Focus on the Word of God. mag-focus ra gayod sa Biblia, sa pulong sa Ginoo. Because it's the Word of God. It's the reason people come to the church, because they want to hear
the word of God. Kay tungod kini mao ang rason nga ang mga tao mag-aari gayon tungod sa pulong lamang sa Ginoo. See, Brother Gilbert, Si Brother Gilbert, he wants to know more about God. siya gusto og gusto niya og importante gayon ang pulong sa Ginoo. He Mahibalo wants, siya, gusto niya he mahibalo. wants to be deep in God's word. Gusto niya nga mas mailalong pa sa pulong sa Ginoo. And if the church doesn't teach the word, and so many illustrations, like I can see in that church where I am, they are using NBA as an So illustration. kung ang church dili gay magatudlo sa Biblia, so kung gusto di pa nila og nagkalain-laing mga pamaagi Basketball as an illustration. nga sama sa basketball nga na Then where can those people, just like Brother Gilbert and you are here because you want. og ang adunay mga tao nga magkinahanglan pa gayud og lalong nga pagtulun-an. Where are you going? Karon If the church is not anymore preaching the word. so kung asa man kita kung dili kung wala ang matuod nga pagtulun-an. This is the reason why we are here. So mao kini gayud ang rason nga anaa gay This kita is karon. the reason Tungod why niining the Lord has James. brought this in our heart. It's like a burden in our heart. Kay tungod ang Dios magahatag kanato og kagawasan ug ang ato mga kagulanan Teach the word. To teach the word. nga aron atong isangyaw ang iyang pulong From the authorized, the only authorized version gikan lamang gayud sa otoridad of the Bible, which is mao kini King. ang King James. No other illustration. So walay laing pamaagi, walay laing nagkalain-laing pamaagi. Okay, that's all that I can share. Og mao kana. Praise the Lord. Brother Jonas, let us finish. So now, if we look at our prospectus, Bible Victory, you see on page 6. Makita na to din sa prospectus or booklet nga ang Bible Bible Victory School. sa page 6 Bible School. So there are 2 years of Bible training. 2 years. Duha kini ka tuig nga pagtulunan about sa Biblia. And when you graduate, then you can actually start a church. Kung ikaw mahuman nini makakuan usab ikaw og simbahan. Because to start a church, you need to be trained. Kung kita makasugod og simbahan, ginahanglan kita og training, mga practice, mga sa mga pagtulunan. And you also need God's calling. Og nanginahanglan usab kita pagtawag gikan sa Ginoo. Not everybody has God's calling to start a church. Dili gayud ang tanan nga gitawag nini alang sa pagsugod tukod sa simbahan. No, not everybody will start a church. Dili gayud ang tanan nga makasugod og simbahan. Some people are called to be pastors, Ang uban gitawag para mahimong usa ka magtutudlo o pastor. like Pastor Afe. Sama ni Pastor Afi. Some people are called to the worship team, like me. Ang uban na gitawag sa pagtudlo, pag-teaching. If- Sama ni Rapituni. Because Music. some people have a musical skill, they can hear the sound. Ay ang uban adunay mga pagtulunan, mga skills nga sa about sa music, pag-worship, pagdaig sa Ginoo. Also, we have Bible study. Some people can lead small Bible studies. Aduna usab kitay pagtulunan, pagtudlo about sa Biblia. And some people
do worship dance. We have worship dance ministry. Ang uban adunay giya sa pagsayaw sa pagdaig sa Ginoo. Some people welcome newcomers and help them to sit down. Ang uban adunay pag-welcome pag abi-abi sa mga bagong moabot. So there's many different things to do in the house of God. Aduna kitay nagkalain-lain nga butang nga mabuhat about sa buhat sa Ginoo. So this Bible victory will help you to discover your calling. Kini nga Bible nga pagtulunan sa Biblia aron kita madaogon ma-discover nato ang skills usab. If you look on the syllabus, there is in the first year evangelism. Makita nato dinhi sa una ang mahimong ebanghilista. That is how you can share your faith to other people. Mao kini nga mabuhat nato unsaon pagtudlo pagsangyaw sa pulong ngadto sa uban tao. Most of the Bible teaching will happen on Wednesday. Kasagaran sa mga pagtudlo sa Biblia mahitabo kini sa matag Miyerkules. We also have a service 5 o'clock on Wednesday. Aduna kini sa matag alas 5 sa Miyerkules. And then we have a service here on Saturday at 10 o'clock next week. Aduna usab kita serbisyo dinhi matag Sabado sa alas 10. So you must decide which day is the best day for you. Og pwede ka ta maka-desisyon og unsang adlaw ang available nato o makalugar kita, Wednesday ba or Sabado. If you want to be effective in your Christian life, Kung gusto kita mahingpit nga mahimong Kristohanon, you have to invest. kinahanglan kita og mag-invest atong kaugalingon. You have to invest your mind, Sa atong mga hunahuna magpadugang kita which means you have to study. og magtuon kita. If you want to become a doctor, Og mahimo ba kitang usa ka doktor? how do you start? Unsa may atong unang buhaton? You start with a patient and then you start to experiment. Magsugod ba kita sa usa ka pasyente nga atong eksperimentohan? No, you go to school first. Dili gayod mo adto sa gita sa eskwelahan. If you want to be an engineer, Mahimo kita ang usa ka engineer. you just start building a high building. Magsugod ba kita pagbuhat og taas nga building? That building will fall down O kana nga building matumba ra gayod. because you did not go to school. Kay wala kita moadto og eskwelahan. And if you want to be a Christian, Og gusto kita mahimong usa ka Kristohanon, you have to also go to school, kinahanglan moadto gid kita sa eskwelahan. because there are many teachers in this world. Tungod kay adunay daghan nga mga magtutudlo dinhi sa kalibutan. And if you do not go to school, you will be like a boat. Kung dili On the kita water. moadto og eskwelahan, sama kita sa usa ka sakayan nga kuan sa unos mga balod, dagkong balod You will gipalipali. let's turn to Ephesians. Ephesians. Let me find it. Ephesians chapter 4 and verse 14. Ephesians 4 verse 14. It's on the side here. Ephesians 4 verse 4:14. Mabasa nato dinhi sa taga-Episo kapitulo 4 bersikulo 14. Aron kita dili managpabilin nga mga bata nga ginalino-lino o ginapalid sa tanan nga hangin, sa pagtulunan sa lipat-lipat sa mga tao, sa bitik ingon sa mga lalang sa kasaypanan. There's many people deceiving other people today. Kining mga tawhana na deceive gayud sa mga na-deceive sa mga ubang tao karon. You can see many people in Bohol are deceived.
Daghang mga tao dinhi sa buhol usab nga na deceive. They are paying money for their dead relatives. Nagabayad sila og kwarta para sa ilahang mga relatives nga nangamatay Because they have received a false doctrine. tungod kay naka-deceive sila og mga sayop nga mga doktrina. This verse says that they are tossed to and fro. Nagaingon dinhi sa bersikulo nga itaas isundon gayud nila. Just like a small boat on the sea. It's like that. Sama sila sa sakayan nga gamay diha sa dagat. And then soon that boat will be a shipwreck. O kini na tuwang na lunod. This is why we have Bible victory. Mao kining aduna kitay Biblia nga naay kadaugan or kalampusan. That is because when there is no Bible, there is no victory. Tungod kay kung wala ang Biblia, wala kitay kadaugan, So kalampusan. it's Bible which gives you the victory. Mao kini ang Biblia nga nagahatag kanato og kadaugan. The next topic after evangelism is called Know Your Bible. Ang sunod dinhi mao ang kinahanglan mahibaw kita sa Biblia. This is what Pastor Rafe is saying. Ug mao kini ang gipanulti ni ganiha ni Pastor Rafi. Do you know what is the King James Bible? Hibaw ba kita kung unsa kini ang King James nga Biblia? Do you know what is the modern Bibles? Hibaw ba kita kung unsa ang mga bag-o nga Biblia karon? Do you know what is the Second Vatican Council? Nahibaw ba kita kung unsa ang ikaduha nga mga Vatikanos? Do you know what the Philippine Bible Society is doing? Kung unsay gipangbuhat sa mga sa Pilipinas nga Bible, This, Philippine Bible Society. most people do not know their Bible. Daghan gayon mga tao nga wala kahibaw niini. Most people do not know why it is Bugna, Kasagaran sa mga tao karon wala kahibaw kung unsa kining bugna why it is King James. nganong King James. So when they face the Catholic defenders, they will lose. Kung ato kaning atubang sa mga Catholic defenders ma-down kita. And then we go on in the Bible school to explain that it is finished, like I told you. Mao kini nga mudong kita og Bible school aron kita makapahibaw niini ma-explain nato adto nila. Because if you understand it is finished, you will not be deceived. Kung makahibaw na kita nga sa natapos na dili na kita ma-deceive ba. Let me tell you, every false religion Akong isulti ka ninyo nga ang tanan nga mga sayop nga mga relihiyon they say it is not finished. magasulti sila nga wala pa gayud matapos. Jehovah Witness, Aning Jehovah Witness they say that Jesus did not, nagasulti sila nga si Jesus wala, that Jesus is not the blood of God. dili siya, wala niya ang dugo sa Ginoo. The Mormons, Ang Mormons usab, the Seventh-day ang Adventists, Seventh-day Adventist, they all believe that there is still more for you to do. nagato sila nga kinahanglan pagyud daghan pa kitag mga buhaton. They do not believe that it is finished. Wala sila magatuo nga natapos na. And they are also defenders there. Ug usa-usab sila nga nagdipinsa niini. All of these people are going to that fellowship Ang mga tao kani sila nga kadaghanan mudong ana nga panagtapok o fellowship because they do not know their Bible. tungod kay sila wala kahibaw sa Biblia. They're not grounded in the truth. Nailawom sila sa simbahan lamang. So when somebody comes to their door and knocks, they will open the door. Kung ang naidaghan nga muluktok sa usa ka balay, muabli lamang sila. That is why we have this Bible school. Mao kini nga aduna kitay Biblia nga pagtulunan. Many Christians live a defeated life. The devil steals even their money. Daghang Kristohanon nga na lupig sa
tungod sa kwarta. Devil steals their mind. Some of them are insane, drunkards. Ang daghang mga Kristiyanon nga na kuan sa pagkapalahubog na hugawan ang ilang mga huna-huna. This Bible school will restore the man who is insane back to his senses. Kini nga mga tawhana ma-restore kini sila pinaagi sa Biblia, pagtuon sa Biblia. And then we see there's a topic, motivational gifts. Aduna usab dinhi ang motivational gift nga pag-motivate sa ato ang giya sa Ginoo. This is how you can discover God's calling for you. Og dinhi nato madiskubre ang pagtawag sa Ginoo diri kanato. Does God want me to be a pastor? Gusto ba ang Ginoo nga mahimo kang usa ka pastor? Or does God want me to be in the worship team? O gusto ba sa Ginoo nga mahimutang usa ka magsasayaw sa pagdaig? Has God called me to be an evangelist? O magtawag ba kita sa Ginoo nga mahimong magsasangyaw? Or has God called me to pray for the sick and to heal the sick? O gitawag ba kita sa Ginoo aron sa pagpangayo sa mga masakiton o pagtambal niini? Some people have a gift of healing. They can pray for somebody, lay hands, and they will be healed. Naiuban nga mga tao nga gihatagan o giya sa Ginoo sa pagpangayo, pagpanambal, pinagi sila ang kamot. The Lord has blessed me, so I can pray for people to be healed. Ang Ginoo nag-bless usab kanako nga maka-pray o maka-healed sa mga pangayo sa mga tao. But the first thing that must be healed is the mind. Ang unang butang maayo ang sa katao ang iyang panghuna-huna. That demon which stops people from receiving Jesus. Ang kana nga mga tao ang kana nga pagpangayo makahunong kana siya sa pagsud sa mga dautan diha sa iyang lawas sa mga tao. So we're going to have an opportunity to receive the Lord Jesus Christ. Aduna kitay mga oportunidad nga aron madawat nato si Ginoong Kristo. Thank you. Thank you, Brother Jonas. Please have your seat. I will ask Sister Marichu, please, can you come and lead us in salvation prayer? Just here. Just start here at the bottom. Just start here. Jesus. Ang bugna. Atong basahon ang Bugna kapitulo 3, 20. Ania karon, ako sa pultahan, og nagatuktok, kung kinsa ang magapatalingog sa akong tingog, og moabli sa pultahan, ako mosulod kaniya. Og manihapon ako uban kaniya. Og siya uban kanako. Nagbarog si Jesus sa inyong pultahan, sa inyong kasing-kasing og nagtuktok. Gusto ba ninyo nga pasudlon siya? Gusto ba ninyo nga pasudlon si Jesus sa inyong kasing-kasing? Sa inyong pultahan sa kasing-kasing? Amen. So ato jud pasudlon si Jesus karon. Isulti kining mga pulong nga pagkahuman nako nga kinakusgan sa tingog o kita mag-aampo o kita magtindog malihog at kita matindog o kita mag-aampo o inyo isulti kung unsang akong isulti karon. Mahal kong Ginoong Hesukristo, nadunggan nako ang imong pulong ug mitubag ko sa imong tawag. Moingon ko og oo, Jesus. Musulti ko og oo sa kaluwasan. Og mondili sa mga sala. Og kang Satanas. Naghinulsol ko sa akong mga sala. Og ipasalig na nako ang akong kaugalingon, ang akong kinabuhi sa imuha. Og ipasalig na nako ang akong kaugalingon, akong kinabuhi sa imuha.
Nagtuo ko sa akong kasing-kasing Nagtuo ko sa akong kasing-kasing sa mga gisulti sa akong baba karon. sa mga gisulti sa akong baba karon. Nga ako ay anak sa Ginoo Nga ako ay anak sa Ginoo ug si Hesukristo ang akong manluluwas. o si Kristo ang akong magluluwas. Nataw nako og usab. Nataon ako usab. Nagtuo ko og midawat og naggapasalamat Nagtuo ko og gidawat og nagpasalamat ko kanimo ko kanimo sa ngalan ni Jesus. sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Palihog man lingkod. Okay. Ato pagkahisgutan karon mga igsoon ang take action. Number 1, if you have not already make a public profession of your faith in Jesus Christ, so kung dili kita ready pa niini mga igsoon sa pag public niini sa profession ngadto sa atong pagsalig or pagtuo ngadto sa buhi nga Dios. So atong basahon kini mga igsoon ang Roma 1:16. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believes. Atong basahon sa Bisaya. Roma 1:16. Kay dili ko igakaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios. Alang sa kaluwasan sa tagsa-tagsa nga butuo. So kung dili day nato kini, dili kini di ay angay nato kini igakaulaw. Kay nga naman, kay kini mao ang gahom sa Dios. Alang sa atong kaluwasan o sa tagsa-tagsa nga mutuo kaniya. Una sa tanan sa Hudyo og ingon man sa Gresyahanon. Sa Hudyo og Gresyahanon. Okay? Og ang number 2 ni ini mga igsoon, if you have not already been scripturally baptized. So kung dili kita ni ini paridi sa pagbautismo, so ato usab kini basahon sa Buhat kapitulo 2 ngadto sa bersikulo 41. Unya kadtong mga mingdawat sa iyang pulong gibautismuhan ug niadtong adlaw nahidugang ang may 3,000 ka mga kalag. So niana mga igsoon adunay uban nga dili pa mo daw dili pa mo kuan nga aduna pay pagduha-duha, pero apan uban mga igsoon adunay usab nga unya kadtong mga mingdawat sa iyang pulong gibautismuhan. Kadtong mingdawat sa pulong kinahanglan usab nga mabautismuhan. Og ni adtong adlaw nahidugang ang may 3,000 ka mga kalag. Okay. Okay. Pastor Alfred, close the meeting in prayer. Kini mga igsoon, importante gayud kini mga igsoon, kining pulong nga dili gayud nato igakaulaw og kita usab kung kita nagatuo kinahanglan usab kita magapabautismo niini. Daghang salamat. Yes, let us pray. Father in heaven, we thank you, Lord, for your word, and we thank you, O God, that you are opening our minds of the things that are happening around us, O Lord, that we are not actually aware of, and even the churches are not aware of. Lord, this is a very great opportunity that we have heard this, O Lord, and we know that we can go forward with your word and with the truth of your word and with the things that we will learn, oh Lord, from you. Lord, I pray that you continue to
to strengthen our physical body, our mind as well, so that we can be able to understand more and more from you. And I pray, O Lord, that you continue as well to provide for our needs when we come and go, especially for our traveling needs, O Lord. I pray for your Holy Spirit to come with us today, for we cannot go without your Holy Spirit. In Jesus' name, amen. Amen. God bless you as you go. Next week, see you 10 o'clock and Wednesday, 5 o'clock.